Samtang sa pikas bahin, pagpalupad og tabanog og drone sa Dakbayas Lapu-Lapu. Dili sugod idili na. Sugod karon adlaw hangtod mahuman ang ASEAN Summit. Atong sayron pinigil sa report ni katropang John Lee Min Chavez by King. XFM Report. Yes, katropang John Lee. Gipahibaw ni Lapu-Lapu City Congressman Jonard Ahongchan nga idili sa ilang dakbayan ang pagpalupad og tabanog og mga drones sugod karong adlaw, Abril 29 hangtod Mayo 12 isip kabahin sa hingpit nga security measures alang sa pag-host sa ika-48 nga Association of Southeast Asian Nations kun ASEAN Summit. Sunod semana ang summit paghimuon sa Mactan sa Mayo 7 ug 8 samtang magsugod na ang pag-abot sa mga delikado sugod Abril 30. Si Chan nga mo'y kanhi mayor o bana sa kasamtangang mayor, mipahibaw sa iyang social media page nga gimanduan niini ang Lapu-Lapu City Police Office kon LLCPO sa pagpatuman sa maong temporaryong pagdili sa mga kites o drone flying sud sa summit period. Matod ni Chan nga nagdeploy na usab ang kapulisan og anti-drone guns aron masiguro ang pagsunod sa maong kamanduan. Gipasidan-an usab niini ang mga mulapas sa maong sugo nga mamahimong makumpiskar ang ilang kagamitan, mapinaltihan og posibleng atubangon ang legal nga lakang. Nihang niyo usab siya sa drone pilot community sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga mutahod og mutuman lang sa balaod aron mapreserbar ang kalina og kahapsay sa panahon sa summit. Dugang niya nga dili angay mosuway og test flights, practice runs o aerial coverage sud sa restricted area aron malikayan ang pagkawala sa kagamitan og legal nga mga problema. Kahinumduman nga ang Sugbo katapusang nag-host sa ASEAN Summit ni adtong tuig 2007. Mga katropa, pakigbatuki ang diabetes, pagtumar o Santhone Plus Gold alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini ang inyong katropa, John Lay by King, XFM News. XFM Report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.